Ang tulo ka ebanghelyo sa Lunes, Martes ug Miyerkules sa ikatulong semana sa Kwaresma. Adunay kalabutan sa ebanghelyo pagdomingo nga gikan ni Juan 2 bersikulo 13 hangtod 25 nga naglitok sa napulong nga sugo sa Dios o Ten Commandments. Ang ebanghelyo nga gikan ni Mateo 18 bersikulo 21 hangtod 35 nga akong pamalandungan naghisgot sa kamaluluyon o kapasayloan sa Dios. Labaw na sa mga sumusunod sa iyang mga sugo, o bisan pa sa mga masupilon, sama kanako. Maayong adlaw. Ako si Heidi Palapar, volunteer sa Archdiocese of Cebu. Ang ebanghelyo sa Martes sa ikatulong semana sa Kwaresma, nga gikan ni Mateo 18, bersikulo 21 hangtod 35, naghisgot bahin sa pagkamaluluyon o kamapasayloon sa Ginoo, o ang expectation nga maparihatan niya. Ang ebanghelyo nagsugod sa pangutana ni San Pedro sa atong Ginoong Hesukristo, kung asa kutob kita magpasaylo. Ang tubag mao ang kawalay kinutuban sa pagpasaylo nga gipalawman niya sa usa ka sambingay. Ang unang bahin sa sambingay bahin sa pagkamanggiluluyon sa usa ka hari nga nagpasaylo sa iyang sulugoon sa iyang utang. Ang pagpasaylo gipakita sa hari sa wala na pagpabayad sa tibuok utang kaniya sa sulugoon. Ang pagkamaluluyon gipakita sa pagdumili sa pagpasaka sa angay nga pagtagad o silot nga nahiuyon sa utang. Sa ebanghelyo, makita nimo ang gibalik-balik nga pulong, pagbayad o pag-uli. Apan tungod sa kamanggiluluyon sa hari, walay bayad uli ang nahitabo. Makita nato diri ang kaduol sa kaluoy sa kapasayloan. Ang kaluoy nagkinahanglan sa kapasayloan, nga mao ang pagbuntog sa kalagot ug paglimot sa kaligutgot. Ang Dios sa kadaghan sa atong sala ug sa kanunay sa atong kalapasan, maluluyon kaayo ug gipasaylo kita sa atong mga kasaypanan. Ang ikaduhang bahin sa sambingay, nagpahinumdum kanato sa expectation to be like Christ, to be holy. Kung ang sulugoon gikaluy-an o gipasaylo sa hari, nganong di man ang maong sulugoon maluoy o makapasaylo sa iyang kaubang sulugoon, sa iyang isig kaingon. Ug di lang dinaginot nga pagpasaylo ha, kana pag yung way tihik-tihik nga pagpasaylo. Kay sa katapusan sa ebanghelyo, mipahimangno si Jesus nga buhaton kini sa Amahan, ang maluoy kanato kung kinasing-kasing tang magpasaylo sa atong igsuon. L.R. Gyud sa expression pa, nagpakatao ang Ginoo ug nagpalansang sa krus bisan og walay sala. Ug nakuha pa niyang kaluy-an ug pasayloon ang iyang mga mamumuno. Apil na kitang tanan nga makasasala. Kay wa ta nakahibaw sa atong gibuhat. Apan kun huna-hunaon, nahibaw biya ta sa angayng buhaton, kay gihatagan na biya ta og giya diha sa mga kasuguan sa Dios o kapanaingnan sa kinabuhi sa atong manunubos. Hinaot pa unta.